Mingaw jud ko nimo babe oy. Babe, di ta masakpan karon, babe. Di na kita masakpan diri kay ako na nagplano ni. Tak sa pastorog sa tumboy. Pastor ug si Tomboy. Ay, nakita na ko na dito. Dra. Sure lang akong isugo na matuman nimo na ha. Tanawa dito. Nagakos-lakos pa to. Tanawa lagi. Buking tong mata. Isaan jud ta. Tara muli ta. Tara. Mingaw jud ko nimo babe oy. Babe, di ta masakpan karon, babe. Di na kita masakpan diri kay ako na nagplano ni. Safety kini na lugar. Duni agi bitaw, nasakpan ra tag-aha. Di na lagi. Promise, babe. Nadyo ko'y plano sa mga babe na panakan ta kang tulo babe. Uy tay, kita ka sa pastorog sa tumboy. Pastor ug si Tomboy. Ay, nakita na ko na dito. Pero sunod dong ha. Ay kung tawag ang tatay ha. Ah, istiktuha po ni mo oy. Tiguang naman yun na imong naw. Nya ato sa ko. Para, naara man daing duha diri ah. Makakwarta pug ani nila ba. Hoy, pastor! Hala na na pong bata. Nya pastor, magi ra ko. Awa, babe, basi musumbong na sa akong barkada ba? Di lagi na babe. Puta ko diri kisa sa kudaan din. Sama kong ngitag kwarta na puno na kong utang ani ba. Di sakto. Ulon ko ni babe, sabuton ko ni daan. Nagsugo sa mo basulan na ta ka. Unsam na. Sure jud ka na, makakwarta ka ba na? Kwarta lagi ako ray balag talay nimo basta pantulan sa kuha. Sus, daghan kay istorya abi na kwarta. Dra. Sure lang akong isugo na matuman nimo na ha. Lagi, madto na ko. Unsam jud na? Ato aras tumboy dito. Tapari lang. Nya madto na ko. Basta ka to ha. Astilan ka na di ay. Asa man to akong babe? Oy, ganina ko pinaabot ba? Hoy, Tomboy! Nagunsa mga dirimegs? Reklamo dia, gisugo kong pastor. Kita sa na. Ay, Uy, tinuod ba ka ito nakita na ito katumboy o kapastor no? mao gani jong no. Duda kay ko ba? Na, basig tinuod to ba? Na, nangana puding bata oh. Hoy, gusto na po mo makabalo sa baho ni tumboy yung di pastor? Baho ni tumboy di pastor? Punta di baho di ay? Tugani dami unsa na? Ha, bago na. Namoy sinsilyo diha. Na, tanawa. Mangwarta na pug ka. Tanawa dito. Nagakos-lakos pa to. Tanawa lagi. Tinuod yun siguro to ako nakitaan ba? Oh, araw. Nya, tara, hapito na to si Abing. Tara, tara. Hay, slaaya diri ay perting mingawa. Yun na, asa yung papa? Naa dito oh, nagtapok og kahoy. Maayo kinabutan lagi naron, di na chismoso. Oh, dili parehan ninyo. Tara, tuloy to ta. Chismis na pud to ba? Bing, bing. Uy. Oh, unsa na po ituyo ninyo? Tara, sabay na lang tayo na si pangutana. Tara, nampak mo mo eh. Tuwara. Pastor o si tumboy? Gakupol pa. Patay. Ato, ta. Tara. Hoy, pastor! Unsay pastor? Lah, dili lagi na sa pastor. Buking tong mata. Isaan jud ta. Tara, muli ta. Tara. May damay pa ko ninyo ba? Isahan, kwarta-kwarta na pujitan.